nahimo kong designer og mga record label sa US. Ako itighimo sa mga tour shirts sa mga banda sa US. Oh, wow. For example, mga New Found Glory, Newfound Glory. Oh. mga A Day to to Remember. How did you get that gig? Nato yung website nga MTs. Anya, nagbuo man kong portfolio ato sa una. DeviantArt pa man to sa una. DeviantArt. Ang portfolio. So, naka-discover mi atong website nga gitawag og MTs. Kato siya nga website kay marketplace for t-shirt designers Oh, wow. all around the world. Nice. So, website to siya. Pero sadly, nag-close na to siya years ago. Sayang nga eh. Pero dito ko nagsugod niya. Dito ko nakakuha og mga kliyente. Dito ko nakadiscover nga, hala, naday kwarta sa internet. Early adapter lagi ka, bro. Early adapter sa yun. internet. Sa to, 2008, 9. 2008 to. Okay. Sa Yuha, boy.